Gipaubos sa surprise drug test kaganiha ang laing batch sa mga pulis sa Mandaue City. Ano ang report ni Nico Sereno? Gipailawom sa kinalit nga drug test ang pipila ka mga sakop sa Mandaue City Police Office. Gilangkuban sila sa moabot 20 ka mga personnel gikan sa Traffic Enforcement Unit kung TEU ang gitapok. Gipangayuan dayon sila og urine sample aron masuta ang kaligdong sa mga sakop. Part niya po sa internal cleansing na ang tanan mga personnel na maka-undergo og drug test, surprise drug test. Sa pagkutlo ning balita, wala pa hinoy resulta sa labing bag-ong drug testing nga gihimo sa mga PNP personnel. Karong tuiga lang, mukapina sa 400 ka mga sakop sa Mandaue City Police Office ang na-drug test. Gihangop sa MCPO nga walay nagpositibo. Patay nag-positive for this year. Hopefully walay mag-positive. Sa drug testing nga nahimo sa miaging tuig sa kapulisan sa Mandaue, halos tibok puwersa nila ang napailawom sa testing. 724 ka mga pulis ug 34 ka mga non-uniformed personnel. Sa miaging tuig, may usa ka pulis nga positibo nga matud sa MCPO na dismiss na sa katungdanan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.